good morning and welcome back to my channel. So, nibalik na po ang The Bisaya Girl. So, for today's video, say hi. Huy! Paandar. For today's video, mangadto mi og Pikalawag Beach with the DXN family. Naman. Ayun na, diyan na. Okay, balik na. Pastor na. Me. Layo patambak layo.
Ano yung dapat natin pwede man, sa title lang. Dili nagkadulang ko. Kanang makadili siya nagkalapit. Ang tubig nagkalayo. Bago na siya wala pa. Sila. Ako wag mo. Tama na ko tanaw. I'm satisfied. Kapila naman to? Diha? Kasi ganito. Dito tanaw na. Kamo na siya, uy. Ang show ko nasa dagat kasi babaw. Ay, diha. Basta narabanto-banto ba? Ano yung lang siya, uy? Ako, nung mga kita ko, tinuod. Guys, maganda na guys. Till I met you. Be! King! King! Bagak. Men. Di ba? Oy, ang iyong naong! Bay. Bay. Oy, kinabata kay gutom bay. Kinabata ko ya, no? Oh, ya. Ah, naghagbog rada. Sino? Ulit yun.
Yangchi! Yangchi! Ba! Aman. Woo! Nandanad na siya. Di na siya madlock. Si Kai kay madlock. Madlock. Nagibiyaan niya ha. Di nagaligo sila. Bugo jud. Manggod na po bibiyaan. Katikon. So, waon na ko ang